Dinhi lamang sa imong Hope Radio. O karon, ania ang imong kapaglaon. Mga kapaglaong, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa buntag, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. O karon, ania ang imong kapaglaon. Ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa buntag, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. O karon, ania ang imong kapaglaon. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. O karon, ania ang imong kapaglaom. It is God who arms me with strength and makes my way perfect. Mga Salmo kapaglaong, chapter 18, ania verse ang programang 32. magahatag kanimo og Good morning, kadasig Toledo. paglaom Good morning, gikan sa Philippines. balaang And kasulatan. good morning, world. Pamalandong sa kabuntag, Praise matag God adlaw sa lain na alas sad nga kabuntagon 5:15 o hangtod oportunidad sa nga iyang gihatag sa 5:45. matag usa ka nato. Dinhi lamang Nadiin sa ako imong karon mga Hope kaigsuunan, Radio. Og makauban ining sayo sa ania kabuntagon ang dinhi sa imong pamalandong kapaglaom. sa kabuntagon. Tungod kay wala si kapaglaom Jess, so ako karon mga kaigsuunan ang inyong makauban sa pagsibya nato ni ining kabuntagon. Dalaygon gayud ang buhing Dios mga kaigsuunan. Nga diin kita makapadayon sa pagsibya sa iyang mga pulong. Maayong buntag sa tanan nga moabot sa atong sibya sa Adventist World Radio Toledo ug sa atong live streaming sa FB. Welcome sa atong mga programa matag alas 5:15 hangtod sa alas 5:45 sa buntag sa pamalandong sa kabuntagon. Dinhi lamang sa 106.3 DYAM FM. Maayong buntag ug maayong pagmata sa atong mga kapaglaom dinha dapit sa Asturias, Balanban, ingon man sa Tuburan, Tabuelan, Aluginsan, Pinamungahan ug dinhi dapit sa Toledo City. Diha dapit sa merkado
sa terminal, ingon man sa dapit sa Kasoy, Lutupan Church, ingon man sa Anugpog Church, ingon man diha sa dapit sa Luginsan Church. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kapaglaom. Maingon man usab sa atong mga kapaglaom, dinha sa dat-atbang sa atong isla, sa Negros Occidental, ingon man sa Negros Oriental, sa dapit sa Escalante, Tubuso, Calatrava, San Carlos, ingon man sa atong isla sa Sipaway, Gihulngan, Kanlaon, ug sa tanan nga moabot sa atong tingog dinhang ania ang programa maayong magahatag kanimo og kapaglaom. Paglaom So, gikan ako sa sa diay, balaang gigreet kasulatan. ang akong pamilya, may sa buntag kabuntag, sa akong mama, matag nga sayo adlaw, kayo alas nagkay-sikay, 5:15 hangtod nag-prepare sa sa iyang panindan ining adlawa. Dinhi lamang Akong sa pinalanggan imong Hope inahan, Radio. maos Ug kapaglaom Francisca, ania ubansad ang imong sa akong kapaglaom. amahan nga si kapaglaom Bernicio ko. Maayong buntag ninyo diha ug pa, ubansad sa ako ang mga igsuon, sa akong ati, maayong buntag diha ni Muti, uban sa imong pinalanggang anak na si Prince Aaron, ubansad ni Sister Liuna nga naa karon diha sa among balay, uban sa duha nako ka anak, maayong buntag Blair and Jacob nga diin sayo gayud sila nagmata mga kaigsuonan. And also maayong buntag sad sa akong duha ka igsuon nga naa karon sa Cebu, si Kapaglaom Ray Shoko, uban ni Ma'am Joanne Shoko, uban sad sa ako ang manghod nga naa sa Sipa karon mga kaigsuonan. I'm sure nga nagmata na gyud siya ning sayo sa kabuntagon. May buntag diha kanimo Sister Junalyn, uban sa imong friends nga si Kat and King. Praying for you always nga madasigon og malipayon ang imong kabuntagon. So, mga kaigsuonan, ako di ay ang inyong makauban, ako si Kapaglaom MM. Ang atong topiko karon nga pagahisgutan mga kaigsuonan, mao kini a strong one and determined. Diin ang atong teksto nga ato kining mabasa sa atong balaan nga kasulatan. Kung aduna kamoy mga Bible diha mga kaigsuonan, gihangyo ko kamo sa pagkuha ug atong sabay nga basahon ug pagablihan kini sa libro sa Genesis chapter 39 verse 9 nga nagaingon, "No one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. How then could I do such a wicked thing and sins against God?" So sa dili pa mga kaigsuonan, ato tang sugdan sa pag-ampo ning atong programa. Let's pray. Mahigugmaon silimbaho na mong Diyos nga naa sa taas sa kalangitan, Amahan, dako ang mong pagpasalamat diha sa imong kaayo ingon man sa imong gugma ug sa kanunay nimong pag-provide sa among adlaw-adlaw nga pagpanginahanglan Ginoo. Salamat sa kinabuhi nga diin among nadawatan ning sayo sa takda ning adlaw Ginoo. Salamat sa imong pagpukaw o Dios ug Ginoo ining adlaw amo na usad kang gidapit nga ikaw makig-uban ka namo sa among mga bluhaton, giyahi kami amahan ug tigai kami langitnon nga kaalam. Ug hikapa ang among kasing-kasing. Tigai kami kasing-kasing nga mapainubsanon, mahigugmaon, mapailubon Ginoo ug naa ang gugma ug pagpasaylo. Amahan, uban ni kami Ginoo nga ikaw magasintro namo sa among mga buhat, sa among mga pamulong ning tibuok adlaw. O Dios, among itugyan ug gisalig diha kanimo ang tanan sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Apan sa dili pa mga kaigsunan, atong paminawon ang usa ka matahom nga awit.
These earthly longings are pushing me away from the life you gave. I wasted so much time. I no longer can contain this void inside. The more it hurts every time I fall. There's no better love who can cure this all. So I'm turning to you, my Lord. Pardon me from all these wrongs. Only your touch can make me whole again. Let your will be done into my life. Let your love sink within. I desire to be with you. Lord, feel my heart's desire of you. There are times I'm afraid of whatever comes my way. When I turn to you, everything feels right. You carried me along when the road seems rough to take. You never gave me up, even though I turned my back on you. There's no greater love that can love me like you do. So I'm turning to you, my Lord. Pardon me from all these wrongs. Only your touch can make me whole again. Let your will be done into my life. Let your love sink within. I desire to be with you. Lord, feel my heart's desire of you. So I'm turning to you, my Lord. Pardon me from all these wrongs. Only your touch can make me whole again. Let your will be done into my life. Let your love sink within. I desire to be with you. Lord, feel my heart's desire of you. I offer this life to you. Let your desires in me be fulfilled. I want nothing more in this life than just spending with you. I don't want to be lost again. I'm tired from all this crying. Lord, my heart's desire, it's beating desire. Lord, my heart's desire is to be with you. Usa ka manindot nga mensahe sa awit mga kaigsunan no ania nga ang diin programang gitaytulan kini magahatag this kanimo heart's og kadasi desire paglaom mga kaigsunan, gikan sa balaang luyo sa kasulatan mga pagsuway, pangalandong mga sa kabulian, kabuntagon matag struggle sa adlaw matag alas adlaw, 5:15 kita hangtod gahapon sa mga alas kaigsunan, 5:45 magadaig, dinhi lamang ingon man sa magasampit imong Hope sa ngalan Radio. sa Ginoo. Ug karon So mga kaigsunan, ania na kita sa kapaglaom. punto sa atong balikon nako ang title nato nga pakisitan ng kapuntagon, A Strong One and Determined. So mga kaigsunan, do you have courage to speak the truth and tell them what you feel? Or
Do you have a determination to preach the correct and the wrongdoing of this wicked world? Our message this morning will remind us that we are blessed by God. So mga kaigsunan, akong balikon sa pagbasa ang atong teksto nga diin makita sa libro sa Genesis kapitulo 39 verse 9 nga nagaingon, "No one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. How then could I do such a wicked thing and his sins against God?" So mga kaigsunan, I know nga na familiar o nakailang ayong ni Joseph sa atong Bible character mga kaigsunan. Gikan sa balaang kasulatan, naabot siya sa lugar sa Egypto, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa 5:45. Dinhi lamang sa katabang Hope ni Radio King Potiphar karon na diin tungod sa iyang skills or kakayahan mga kaigsunan, nahimo siya nga sinaligan ni King Potiphar. Diin mga kaigsunan nga kung tungod kini si Joseph mga kaigsunan, kung atong dalon ako ang inyong mga panghunahuna nga siguro kini si Joseph mga kaigsunan usa kini ka ambungan o sakto sa height mga kaigsunan diin sa kung atong mabasa ang storya diha sa Bible, naibo gayud ang asawa ni King Potiphar kaniya ug diin nangita kinig pamaagi nga diin mahimo niyang makauban si Joseph sa kama mga kaigsunan, which is mga kaigsunan sa daghang higayon nga nabutang si Joseph sa tentasyon. Ug diha mga kaigsunan niabot gyud sa punto nga gipugos siya sa sa asawa ni King Potiphar. Tungod si Joseph mga kaigsunan, aduna siya'y kahadlok sa ni King Potiphar nga bisan gitintal siya usab sa asawa ni King Potiphar. Sa mao nga tentasyon mga kaigsunan, si Joseph pilit niya nga giikyasan or pilit niya nga iya kinihang gibalibaran nga tentasyon mga kaigsunan, which is wala gyud gayoy na buhat or success ang asawa ni King Potiphar sa pagbuhat nga mahimong makighilawas diha kaniya. So mga kaigsunan, grabe gayud ang pagsulay ni Joseph mga kaigsunan. Apan tungod aduna siya kahadlok sa labaw nga makagagahom, wala gayud siya nagabuhat og dako nga sala mga kaigsunan nga diin mahimo kani nga makapaalaot niya. So si Joseph mga kaigsunan, he explaining to his master wife no nga mabasa nato sa Genesis chapter 39 verse 1 nga iyang gilikayan ang pagtintal sa asawa ni King Potiphar, no, that he will not go to bed with her as she was demanded. So wala siya, si Joseph wala siya ni kiguban sa asawa ni King Potiphar mga kaigsunan sa kama aron sa paghimo sa dili maayo nga pakighilawas. Kung buot hunahon mga kaigsunan no, kung tawhanon pa lang gayud si Joseph mga kaigsunan, wala gud niya nagtan-aw ang si King Potiphar. Then nagkagusto jud kaayo ang asawa ni King Potiphar ni Joseph. So sila ra jud ang nahabilin sa balay mga kaigsunan no. Kung tawhanon pa lang yun ang kinaiya ni Joseph mga kaigsunan, siguro iya nang panamastamasan o iya nang gipahimuslan ang asawa ni King Potiphar. Apan si Joseph mga kaigsunan, usa gayud siya ka magtutuo o gasalig sa presensya o sa labaw nga makagagaho mga kaigsunan. Aduna gyud siya karakteristik mga kaigsuunan nga Diyos nun or Kristohanon gayud kaayo si Joseph mga kaigsuunan. Tungod wala gayud niya gibuhat ang dako nga pagpakasala. So mga kaigsuunan, aduna siya Kristohanon nga karakter or sa iyang kasing-kasing mga kaigsuunan, mahadlukon gayud siya
sa atong Ginoo mga kaigsunan. So makita nato sa kinabuhi ni Joseph mga kaigsuunan, the Lord was with Joseph, no? God gives him a blessing and instruction including to command. So mga kaigsuunan, kung kita gayud mahadlokon sa buhing Dios sa atong Ginoo mga kaigsuunan, ang Ginoo gayud di ay magapanalangin sa matag usa ka nato ug kita maghatag di ay og instruction ang Ginoo og kita magasunod gayud sa iyang mga sugo mga kaigsuunan. So sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan mga kaigsuunan, daghan gud kaayo ang mga temptation, no? Ilabi na gayud kung atong naobserbahan, labi na gud sa atong mga youth, atong mga kabataan mga kaigsuunan, ug aduna say mga tawo mga kaigsuunan nga huyang ug malisdan sa paglitok sa mga pulong nga dili prangka mga kaigsuunan, which is mga kaigsuunan nga malisdan sila sa pagprangka sa pagsulti. Example na ni mga kaigsuunan, no, kung atong usa ka kaigsuunan sa atong iglesia or sa atong mga kabatanunan, sa atong pamilya or atong mga classmates nga nagabuhat og dili maayo. So adunay uban nga mga tawo mga kaigsuunan, kung wala lang gayud kaniya ang Kristohanon nga kinaiya, dili gayud siya mahimo sa pagbadlong sa mga dili maayo nga mga binuhatan mga kaigsuunan, no? Nga diin ang pagpabaya, nga dili pagsulti sa tinuod or dili pagbadlong mulid out kini sa mapahamak ang atong kaigsuunan, ang atong mga batan-on or ang atong mga kabataan, mga kapaglaom, no? Kinsa walay kusog sa walay kalig-on o walay prinsipyo mga kaigsuunan sa pagbarog or pagsulti sa maayo ingon man sa kamatuoran, no? So naay dautang mga sugyot ang kalibutan mga kaigsuunan. Daghan kayo nga gi-offer ang kalibutan karon mga kaigsuunan o mahimo nga sayop nga mga pamatasan. So na-observe sad nato mga kaigsuunan, no, nga nagatubo ug nagadako ang mga kabatanunan sa karon nga generation, lahi ra jud sa una nga henerasyon mga kaigsuunan, no? So na si Satanas mga kaigsuunan nagahimo siya og maayo nga mga paningkamot sa pag-apil sa mga dili maayo, nagatintal siya, naga-offer siya sa tanang mga katawhan karon mga kaigsuunan nga mo accept sa mga worldly nga mga binuhatan, sa mga kahilayan nga mulid out kini mga kaigsuunan sa pagkadili putli ug sa pagbuhat sa dili mga maayong mga binuhatan. Makasusulubo kayong mga kaigsuunan, no? But mostly nga ato kanang makita sa atong palibot karon, ang iyang mga pagtintal nakakaplag og pagdawat sa daghang mga kasing-kasing tungod kay sila wala mabayaw, maputli, mapino ug mahimaya pinaagi sa sagradong kamatuoran nga ilang giangkon, nga ilang gituuhan. Daghan ang ubos nga mga ngilad sa mga hunahuna ug kumon sa sinultian ug pamatasan nga diin moabot sa mga tentasyon ni Satanas nga sila walay moral nga mga gahom sa pagsukol kanila og mahimo nga sayop nga sayon nga sila tukbon mga kaigsuunan, no? Tungod kay kita mga kaigsuunan kung huyang ta ug wala tay pakigilasyon sa atong buhing Dios, mahimo gayud mga kaigsuunan sa offer dinhi sa kalibutan, sa pagtintal ni Satan mga kaigsuunan kanato, kung wala tay lig-on nga pagrelasyon sa atong buhing Dios. Wala tay basa-basa sa Bible mga kaigsuunan, wala tay ampo-ampo, mahimong sa mga struggles atong kinabuhi mga kaigsuunan, mapakyas gayud kita. So, sa atong panahon mga kaigsuunan, dili na gyud kita maglangay-langay. Kung diin, muduol kita ni Ginoong Hesus, atong hinulsulan ang atong mga sala. Ingon man mga kaigsuunan nga
mubasa gad kita sa matag adlaw, buntag gabi, sa tang oras sa tinguha sa pagbasa sa balaan ng kasulatan nga diin mao kini ang mulid nato nga mahatagan tag kaalam mga kaigsuonan nga dili gayud ta dali madala sa mga tentasyon magpagsulay sa ato nga kinabuhi. Ang balaan nga kasulatan mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios makahatag kinig paglaom sa matag usa ka nato. So kita kinahanglan gayud nga mabalakon kung kita dili na kanunay nga mahadlok sa Dios mga kaigsuonan. Kung mubatyag na gani ka mga kaigsuonan nga murag wala na kay konsensya sa pagbuhat sa sala mga kaigsuonan, dili na ka magilty kana mga kaigsuonan, delikado na gayud kana no. Tungod kay nagpasabot diha mga kaigsuonan nga wala na diha kanimo o wala na sa imong kinabuhi ang Holy Spirit nga naanad na lang ka sa pagbuhat sa pagpakasala mga kaigsuonan. Batio na gay na naman kaigsuonan, dangop ug duol gayud sa Ginoo. Paghinusol, pakigsulti sa buhing Dios nga ikaw ug ako tabangan, no? Nga dili gid nato itugot mga kaigsuonan nga kita mahilayo kita sa Ginoo. Kay luoy gayud kaayo ang atong kinabuhi mga kaigsuonan kung wala si Kristo mga kaigsuonan nga magiya sa matag usa ka nato. No kita kinahanglan nga mahadlokon kung adunay bisan unsa nga mobiya gikan sa buhi nga Dios kay siya lamang ang atong kusog ug siya lang gayud ang atong daganan diin kita maluwas kung ang kaaway mahimo sa pag-atake batok kanato sa iyang mga pagtintal. So mga kaigsuonan, ang buhing Dios ra gyud ay mga kaigsuonan nga atong duulon kung kita mga kaigsuonan adunat kita sa mga pagsuway ug tentasyon. Siya ra gyud ang makatabang sa matag usa kanato. So ang mga baruganan sa pagkamatarong kinahanglan nga itanom sa kalag nga hugot nga pagtuo kinahanglan nga mugunit sa gahom ni Ginoong Hesus kay kun dili walay maluwas. Ang malaway nga buhat mahimo nga kumon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop mga kaigsuonan. Sa wala pa nahitabo ang lunop mga kaigsuonan no. Ang kalibutan puno sa mga kahilayan, puno sa pagkadautan mga kaigsuonan. So dili ta na i-allow mga kaigsuonan sa ato nga kinabuhi nga kita sad mapuno kita sa pagkadautan atong hunahuna, atong mga pamulong, atong mga pagbati, ingon man sad ang atong mga binuhatan. Magampo gayud kita sa Ginoo ug nga hangyo nato ang Ginoo nga siya magagiya kanato ug kita panalinginan nga ang Holy Spirit mga kaigsuonan magahari gayud kanato mga kaigsuonan no. Ang huyang nga mga moral nga mga gahom sa mga lalaki ug mga babayi niini nga panahon kinsa nga nagaangkon nga mga tigtuman sa sugo nakapahadlok kanakto ang matag usa kinahanglan nga pukawon ug di pataas ang sumbanan sa pagkaputli. Musama ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan no nga hoping and praying mga kaigsuonan nga ato usan maambitan ang characteristic ni Ginoong Hesus, ang iyang pagkaputli, ang iyang pagkamaayo mga kaigsuonan no nga diin dili kita mahilayo gikan kaniya. Kay giingon sa diri mga kaigsuonan sa Salmo chapter 119 verse 30, I have chosen the way of faithfulness, I set your rules before me. So mga kaigsuonan, ato gayong batasanon or ato gayong kinabuhion ang mahimong faithful mga kaigsuonan. Faithful to the Lord mga kaigsuonan. Diri sad sa Colossians chapter 5 verse 2 nga nagaingon, faithfulness is one of the fruits of the Spirit that should mark our lives as a Christians. So ikaw nga faithful kay ka mga kaigsuonan, usad yay na siya ka marka mga kapaglaom, ani ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan, pamalandong sa kabuntag,
matag pagkinabuhi. adlaw alas Ang uban 5:15 sa hangtod grasya sa ug alas tabang sa Ginoo, wala 5:45. gayud imposible Dinhi lamang kaniya mga sa kaigsunan. imong Hope Kini atong Radio. pangayuon Ug karon nga mahimo kitang ania matulog-anon, ang imong masulundon kapaglaom. sa atong mga buhing Diyos. Ato ka nang iampo mga kaigsunan. Ato ka nang pangayuon sa Ginoo nga kita tabangan ta niya nga atong i-priority ang pagkirelasyon, paghigugma sa atong buhing Diyos mga kaigsunan. So mga kaigsunan, Mga kapaglaom, sa atong ania ang diskusyon programang ining, magahatag mga kanimo taknaan sa og iyo sa kadasi kabuntagon, paglaom Ako gikan sa malaumon balaang na kasulatan. aduna ka Pamalandong motivasyon sa nga kabuntag, nakuha mga matag kaigsunan. adlaw alas Labi na gayud sa 5:15 istorya ni hangtod sa Joseph, alas nga diin siya, 5:45. iya Dinhi gayud lamang sa sa mga imong struggle, Hope sa mga Radio. Ug tentasyon karon sa iyang kinabuhi. ania Iya ang kining imong kapaglaom. naskipan mga kaigsunan. Tungod kay ang Ginoo anaagayon kaniya. So mga kaigsuunan, sa gusto ba nimo nga mahimong mananaog ni ining kinabuhia? Buot ba nimo nga hatagan og himaya ang Dios? Magbinungahon sa sa matag adlaw sa imong mga buhat mga kaigsuunan. O gusto ba sad kanimo igsuon na magkinabuhi uyon sa kabuton sa Ginoo? Tuguti ang balaang espiritu mga kaigsuunan sa pagtabang kanato sa makahibalo kita ug makasabot sa iyang mga kabubuton. So mga kaigsuunan, sa dili pa kita mo end sa atong program, ato usang basahon ang mga nag-comments dinhi sa live. Naa diri sa Kapaglaom P. Bacalyan nga nagaingon siya. Good morning Kapaglaom MM, watching from sani Daguhoy, Bohol. Salamat sa buhing Diyos and God bless. So God bless sad Kapaglaom P diha sa Daguhoy, Bohol. And also naa sa diri si Kapaglaom Dilya si Kuya. Maayong buntag Kapaglaom. Maayong buntag sad nimo diha Kapaglaom Dilya. Hoping and praying nga mahimo kag magmilampuson ning adlaw. So sa dili pa kita mo and mga kaigsuunan, atong pasalamatan ang nagpuloyo ning atong program. Una, sa tanan atong pasalamatan ang buhing Dios sa iyang kaayo ug kanunayng pag-bless sa matag usa ka nato. Ug ang ikaduha atong pasalamatan ang Central Visayas Conference kauban sa atong presidente si Kapaglaom Pastor Charles Nugra, Communication Director si Kapaglaom Pastor Lillard Arangues, sa atong station manager si Kapaglaom Pastor Efren Ortiga, uban usab sa atong production manager si Kapaglaom Sir Dwayne Murphy Claves. At maingon usab sa tanang media missionaries, listener, texters and callers sa atong Facebook live viewers. Salamat and maayong buntag kaninyong tanan. So mga kaigsuunan, takbuso nato sa pag-ampo ng atong programang kaigsunan. Mag-ampo ta. Balaan, silimbaho na mong Diyos. Salamat ining kahigayunan nga diin nahimong successful ang program ingon man sa pagdala sa mensahe ning sayo sa kabuntagon. Amahan, ako malaumon nga ikaw magapanalangin ug makig-uban sa tanan natong mga kaigsuunan nga naga paminaw karon sa programa sa pamalandong sa kabuntagon. O Diyos, ikaw makig-uban sa tibok adlaw kanila amahan, ikaw magahatag kag kusog, magahatag kanilag kaalam nga diin mahimo silang manlampuson sa ilang mga gingbuhaton ug magahatag kag kusog nila Ginoo. Amahan, among ginatugyan ug ginasalig diha kanimo ang among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Gihay kami o Dios, ug tabangi kami ug ikaw amahan maga-provide sa among tanan nga mga panginahanglanon. Ilikay kami Ginoo sa tanang kalautan, tanan nga tentasyon Ginoo. Tabangi usab kami amahan nga aduna kami lig-on nga pakigrelasyon diha kanimo.
Tabangi kami Ginoo nga ikaw ang among unahon sa among kinabuhi. Tabangi kami Ginoo nga amo kang higugmaon ug kami magasunod sa imong mga balaod. Nga diin Amahan, dili kami mahilayo diha kanimo. Ayaw tuguti Ginoo nga ang dautan, ang kaaway magmadaugon sa iyang pagtintal sa matag usa kanamo. Sa matag adlaw o Dios, gihay kami nga sa pagbasa sa imong mga pulong nga diin Amahan, mahimo nga kini nga malig-on ang relasyon diha kanimo. O Dios, itugyan diha kanamo ang tanan diha kanimo. Ug malaumon kami Amahan nga ikaw magadawat ug makatubag sa among pag-ampo. In Jesus name we pray. Amen. Og kini di ay si Kapaglaom nga nagaingon, unahon gayud nato pagpangita ang Ginoo sa atong kinabuhi kay ang tanan ikadugang lang. Samtang kami magpadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mo balik. Mga kapaglaom, ania ang programang maghahatag kaning ug imong nadunggan ang pamalandong sa balaang kasulatan. Dinhi lamang sa imong Hope Radio adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio.